naman tang minyo ano ito no? Ambot bitaw pre. Ang gano'n sa apat tamang ninyo ano pre. Perti naman natong buwa nga pre. Mga pila na edad ni mo ron pre? Pinta na pre. Ikaw pre. Ang gadagan pa kong 43 pre. Ah, unya nga mo magkamaminyo pre. Mas bata ka na ako pre. Matay, gwapo pa mga mo niya. Ay, gwapo ko. Yabag ka pre nga. Mas gwapo ko nimo pre. Batian ni mo na akong pre oy. Iya. Pre, dangon ta na itong lalis pre. Ano man pre? Kay mapahula lang ta pre. Ah, mas mahal pa pre. Sige ah. Wala ka pre. Sama minyo? Oh. Di. Pero mauna ko nimo maminyo pre. Gwapo ko nimo pre. Dili oy, ito yan ta kanina. Mahula ta. Manghula pre. Kaya tanaw pa di sa mauna tong maminyo. Ana ta pre kay na ay mga tambay pre oh. Uga Sige, pre. para sa mga hula. Bus. Oh, pwede mo ko na bus. Di mang balay sa manghula bus. Ah, katugotak mo. Dito. Itong tinood na boss nga nangawat sa manok boss. Dungog ba na dire? No, to padato ng balayo, tunan. Ah, sige boss, salamat boss. Layo pag gidi ay. Ingo ka kadumdum ka. Pareha bitaw ta mangutana. Oh no. Malayan. Ah, base pre. Mauna guro ni. Oo, ni. Ngayo ta pre, ngayo. Ayo. Ayo. Ah, ano sabi tayo? Uy, isog man pre. Isog man, pre. Isog man pre. Pre. Isog man. Boss, magpahula unta ni boss. Ah, murag tagadaan mo. Buta ka na. Dili uy. Driver na ko boss. Ah, sige ulit ako diyak, manaog ko. Oh sige boss. Good Mary. Daan na po ni mga. Isa mo yung pahula dire. Sige na ito jigaw. Ang ako ang kauban ta jigaw. Oh boss. Unsa may inyong ipahula, unsa may problema ninyo? Problema kay boss kay. Dugay na may mga minyo boss. Wala may boss ugar sa aming mga minyo boss. Ah, ta jigaw. Kaya tani mi pahula tani mi kanang sa among kapalara niya makaminyo mi ane. Uy, sus. Pagkasaya na ninyo, problema, minyo lang day. Himalaran ta po. Tinuod ka ni siya boss ni manghula ni. Gani boss. Libat mambas na boss niya. Ta. Kasi unang magpahimala ninyo, himalaran ako. Ako tay. Hawala ko tay. Ah, sus. Kasayon mo ko din imong problema din nga. Mauring wa ka maminyo kay. Oh. Pisot mo balik kan dako. So samit taon. Okay na. Oh, kisay sunod. Ko Ginoo. Matay. Tag-anan da. Tag-anan pre. Matay pre. Manghula gid pre. Tag-anan gid man. Pisot ko. Tinuod to pre. Tinuod gid pre. Pisot ko. Madahan ka dia pre. Di na ko guro magpadayon pa hula pre kay putsyong man ko pre. Ana. Mao di pre. Nangita sa kuan pre. Ta jigaw. Pa. Oh. Hindi na kami magpadayon hula. Ta jigaw kay malang-alang kami. Ano man? Sa may dali. Atom. Hoy. Tay pre, sige ram inom man pre no. Di gigi siguro ta masinso ani pre. Way siguro pre, mata sa kuha pre. Feel gina ko pre nga murag sunod adlaw masinso na gyud ko. Madahan ka pre. Mao gini ikaw kini guro si kuan eh. Ka pre. Pre. Hapit ako mga sawa pre. Hay asawa pre. Hapit paminaw ko pre maghapit na pre. Dato man atong isgutan pre. Di man asawa pre. Ah, wala butan ay pre kay ako. asawa. Ako mga Asawa. wala butan ay ako mga sawa mo ko. Tay pre mo unar ko ninyo pre. Tap kay Sige po kag inom kalas kay kag ilim nun. bitaw pre. Kay murag- Basta kay umudato ko, naagin mo diha kamo. Sige pre, unya na lang nang akong kuan pre. Nako. Ako pre. Sige, pre, salamat ha. salamat, pre. Imong gihatag nga ilim no namo. Sugar mo muladok, sugar ba kayo muladok pre. Mo ning di ka mo dato kay lahubog ka. Abig magpahula tas tong kapalaran pre kay mo asawa nang ano kay asawa o dili makwarta, ako kwarta. May magpahula na lang ta. Sige pre, nya asam buta magpahula. To na to si murag bati-bati na ko Jigo man to. Tay Jigo. Di ba kato sindikato pod? Ta, ato to. Ta, pahula ta dito kay Basi pala. Mo na ko rin balaya pre. mao na ni. Sapitang no. Ayo, Oh. Teji go. May hapon tay. Oh, unsa na ba inyong toya? Magpahula me. Sus, kugi na may pahula dire nya kamo na po ron. O sige, dali. Saktong pa di pananawan si Tay Jigo, di man kulang. Dibat mo din. Wala tay. Oh, kisay magpahula. Ako tay. Pahula ko. Oh, di ko mo inom. Kanag kamot sabi. Unsa yung problema nimo? Nganong magpahula mo ka? Lagi ko tay kay bisig. Kasi kulang sa kong kinabuhi ba. Sus ko dong. Sus kasayo na ni dong imong hula dong.
Madato na ka ni dong. Klaro ka katay murag pito man kabuk pananawa no nimo tay. Sus. Maura ni pananawan bro. Tanda ka ni dong. Tanda. Oh. Dato na ka ni. Na dato na ko tay. Kwartan lang kulang na mo. Ay kwarta ray kulang. Bahala ka diha. Oh, kisay sunod. Ikaw dong, magpahulan po ka. Pahula po ko tay. Oh, wala na problema. Dato na po ka. Dili man dato akong gipangita tay. Kung kuan nga kung sa ako maka-asawa. Sus, ay kung ang ina-angina ng mga obra. Kaya mga pura akong problema. Puli na. Ko pudi klaro din yung hulaan di ay. Goyang